Maayong adlaw kanimo igsoon o gigala. Dalaygo ng Dios kay tinuod nga siya nagapanalangin sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Og padalaygo ng Dios niining taknaa kay siya nagahatag og usa ka takna sa pagtuon aron ang atong spiritual nga kinabuhi ma-recharge og atong matagamtaman ang paglaom nga iyahang gi-provide kanatong tanan. Busa ako nag-encourage sa matag usa kanimo higala ngayon na utunta sa matag adlaw sa atong kinabuhi kita magagahinog panahon nga kita dunay pagtuon sa balaang kasulatan aron ang atong kinabuhi puno sa paglaom. Busa nining takna sa gabayon ang atong topic nga atong pagatun-an mao ang takna kung diin ang kamatuoran magmadaugon. The time when truth triumphs. Nining takna sa kagabion, aniyat kita sa usa ka pagdiskubre. Unsaon pagdiskubre sa kamatuoran o unsaon paghimaya sa kamatuoran nga kita anaa nagasubay sa mga plano sa Dios. Pero sa di pata magpadayon sa atong pagtuon, gi-invite ka sa usa ka pagampo. Pagampo ta. Dalaygo nagsinimbahong Dios nga nasa katasan sa mga langit. Sa among pagtuon o Dios, hinaut unta na imong abrihon among hunahunag kasing-kasing aron among masabtan ang imong mga pulong. Hinaut ang balaang espiritu mo'y mag-una o ginaut ang among pagtulunan magkabase o among konsensya anaa sa inyuhang sa imong balaang kasulatan. Salamat ni ining takna sa pagtuon sa pangalan ni Jesus. Amen. So ning takna sa takna sa pagtuon mahigala kita magatuon sa usa ka pinasahing libro. Kining katapusang libro sa balaang kasulatan nga gitawag og Revelation or pinadayag. Kung atong tun-an mga higala ang pinadayag o Revelation nagahisgot og pito ka mga iglesia. Dunay pito ka iglesia. Og niining takna sa gabion, ato kining pagatunan ang duha sa iglesia nga gi-explain sa katapusang libro sa balaang kasulatan na pinadayag. So kung atong tanawon mahigala, kining pito ka mga iglesia actually literal ni sila na nag-exist atong panahon ni Juan. Sila literal na exist na at the same time kiniusab symbolical nga nagrepresent sa mga characteristics sa mga katawhan sa Dios sa mga kaulihang kapanahunan. So niining takna sa pagtuon kita magatuon sa katapusang mga katapusang libro sa balaang kasulatan nga pinadayag o kini ang seven churches. Pero atong sugdan ang atong pagtuon sa duha lamang atong pagatun-an nga iglesia mao ang Philadelphia o Laodicea. Ang unang atong pagatun-an mao ang Philadelphia. Ang Philadelphia mga higala mao ang usa ka malambuon nga syudad. Usa ka malambuon nga syudad ug ang Dios tinuod nga nagapanalangin kanila. Kung atong tanawon mahigala, ang Philadelphia na locate karon in the present time anaan na siya sa Akhisar, Turkey. Kung atong pagabisitaon ang Akhisar, Turkey, kini usa ka malambuon nga syudad. Anaay mga business na mga establishmento, adunay mga panimalay, adunay mga residente nga anaa sa Akhisar, Turkey. Muna kung kita anaa sa pagdig sa mga archaeological finds, medyo maglisod tagpangitag mga archaeological facts. Kay tungod kay ang mga archaeological facts natabunan na sa mga panimalay. Pero kung atong tanawon, ang Philadelphia anaa sa Akhisar, Turkey. Kung atong tanawon sa history mga higala, ang Philadelphia naka-experience og dako nga linog ni atong AD 17. AD 17 na-experience ang dako nga linog busa daghay residente nga na biktima, daghay building og establishmento nga na hanaw.
og sila naglisod atong panahon na og anaa ang Roman Empire, anaa ang Roman Empire nga nag-assist og mitabang kanila under sa authority ni Emperor Tiberius atong AD 17 og gitabangan sila. Kung atong tanawon mahigala, ang Philadelphia gikuha siya sa Greek word na brotherly love. Brotherly love, kay kung atong tanawon ang characteristics sa Philadelphia adunay gugma. Puno sa gugma mahigala, puno sa pagtuo, walay compromise o gang ilahang konsensya anaa lamang sa pulong sa Dios. Ang ilang konsensya nagabase lamang sa ilang pagtuo nga ang Biblia mao ang kamatuoran og walay lain pang impormasyon. Kung atong tanawon ang ilang pagtuo hugot og kusgan ngana kang Hesukristo may gala. Busa ang Dios nagapanalangin kanila. Wala sila pasagdi sa Dios. Mao nang sa Revelation chapter 3 verse 8. Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 8 kini nagaingon, "For I know your deeds. Behold, I have put before you an open door, which no one can shut, because you have a little power, and have kept my word, and have not denied my name." Kung atong tanawon mahigala, ang Dios nagapanalang kanila sa Philadelphia. Ang Dios nahimaya kanila kay sila open ang ilang kasing-kasing nga nasa Dios. Sila hugot ang pagtuo kanila, init ang ilang pagtuo. Wala nagka-compromise og ang balaang kasulatan og ang kasuguan sa Dios mo ang ilahang ginasubay. Mo nang ang Dios naga-set og open door para kanila mga higala, which no one can shut, may tungod sa Revelation chapter 3. O kung atong tanawon mahigala, ang Philadelphia mao ang open door, mao ang nahimong open door sa evangelism or sa mga ministries na mao nang nakasulod dire sa Asia. Mao ang Philadelphia, mao nang ang Philadelphia puno sa panalangin. Kung ingana kahugot ang pagtuo, kung ingana kahugot ang pagtuo sa Philadelphia, ang opposite sa Philadelphia mao ang Laodicea. Ang Laodicea mahigala usa ka syudad. Usa ka syudad kung asa to mga sentro or sentro sa mga medical courses, ana ang mga medical centers, mga hospital, mga university ug nagkalain-lain pa. Sila nagaprovide, they can provide their own medicine. Kung atong tanawon mahigala kay sila kwartahan, do na sila kaugalingong kwarta, do na sila kaugalingong kabtangan. Muna sila confident para sa ilahang kaugalingon. Kung atong tanawon mahigala, AD 60 ang Laodicea na experience, naka-experience sila og usa ka dako nga linog. Usa ka dako nga linog mahigala nga daghay kabtangan, usab sa nahitabo sa Philadelphia, mo usab ang nahitabo sa Laodicea. Daghang kabtangan ang nangahanaw og nangawala during AD 60. Og usab ang Roman Empire anaa para mutabang kanila. Mitabang ang Roman Empire but they refuse their help. Ilang gi-refuse ang tabang sa Roman Empire og sila ingon, wala mi nang inahanglan sa inyong kwarta, wala mi nang inahanglan sa inyong kabtangan, kay do na mi kaugalingong kwarta, do na mi kaugalingon nga mga doktor, do na mi mga kaugalingong mga tambal og kami confident para sa among kaugalingon. Kung atong tanawon higala, ang Philadelphia confident sa ilang kaugalingon. Sila confident sa ilang kaugalingon. Wala sila gadepende sa uban, nagadepende sila sa ilang kaugalingon. Kung atong tanawon ang Philadelphia karon, doon na sila gitawag nga Hippodome. Kining Hippodome mga higala, mo ning lugar kung asa sila nagaparace. Nagaparace sa ilang mga kabay, anaa mga hari, mga prinsipe o mga horsemen nagaparace, nagapalumba sa ilahang mga kabayo. Unya, kung atong tanawon ang ilang characteristics, mahilig sila sa sports. Sports-minded ning mga taga-Laodicea. Doon na usab sila stadium. Stadium, mga gala, nga maka-occupy o more than 10,000 people ang maka-occupy ni ining stadium. So kung atong tanawon ang characteristics sa Laodicea, they love entertainment.
They love sports. O kung atong tanang kung doon na sila ay team sa sports, o niya ang ilang team sa sports na pildi, ang tibuok syudad maluya tung kay napildi ang ilahang team. Mauni ang nagakahitabo sa Laodicea o mauni nagasimbolo o sab sa kamatuoran sa atong kapanahonan karon. Ang atong tanawon, doon na sila'y lugar nga gitawag o Hierapolis. Sa inyong makita sa picture, mga higala, kaning Hierapolis, dili siya ice. Ang inyong makita. Morning mura, gitawag nila o hot spring. Diri nagagikan ang ilang water source nga init. Init ang ilang water source, unya muagi sa mga kanal, unya kay doon na may distansya o layo maning Laodicea sa Hierapolis, pag-abot sa Hierapolis, medyo lukewarm na ang tubig nga ilang nadawat. Kung atong tanawon, mahigala, unsa may mga karakteristik sa Laodicea. Kung atong tanawon, they love sports, they love entertainment, puno sa compromise, mga higala. O kung atong tanawon, lukewarm ang ilahang pagtuo. Kung atong tanawon, mahigala, dunay duha. Ang meaning sa Philadelphia, nagkuha sa Greek word na Laodicea, which means a people judge. A people judge. Mga higala, dunay duha ka iglesia sa Revelation 1 to 4. Mga higala, og duha sa iglesia na naadyaa mo ang Philadelphia o Laodicea. Kung atong tanawon, higala, opposite nga may iglesia. Ang Philadelphia, init sa ilang pagtuo sa Ginoo. Nag-move forward sa ilang pagtuo sa mission nila nga ilang i-share ang kamatuoran nga anaa kang Kristo. Ang Laodicea, on the other hand, full of compromise. They love sports. They love entertainment, mga higala. Kung atong tanawon, dunay duha kaklase nga Kristiyano sa atong kalibutan karon. It's either you're hot. It's either you move forward for God, or on the other hand, you're lukewarm in your faith. Kung atong tanawon, mahigala, Philadelphia o Laodicea. Kung atong tanawon, mahigala, dunay duha ka klase mga Kristiyano. But in the other hand, higala, throughout the centuries, God has men and women who have been faithful in following Jesus Christ. Kung atong tanawon, throughout, down to the ages, ang Dios nag-preserve, nag-reserve o kanyang mga katauhan down to the ages nga sila matarong o sila anaa faithful sa ilang pagtuo nga na sa Dios. Kung atong tanawon, sa Old Testament times, sa Old Testament, doon na sila, doon ang kalibutan puno sa kadautan, puno sa mga kahilayan, pero anaa ang mga propeta sa Dios. Anaa sina Abraham, anaa sina silang Elijah, sina Elijah nagatindog sa Dios sa ilang pagtuo nga anaa ang kamatuoran. Down to the ages sa New Testament times, kung atong tanaon, ang mga empires, ang mga leader is full of corruptions, are full of corruption, mga igala, kung atong tanaon. Pero anaa ang mga propeta sa Dios, iyang katauhan nagapabilin nga nagtingdog para kaniya. And even to the last days, niining kaulihang mga kapanahunan, mga higala, ang Dios nag-reserve og iyang katauhan. Iyang katauhan nga faithful nga moalagad og mubuhat para kaniya. Kung atong tanawon, mga higala, dunay remnant people, dunay mga hamiling mga katauhan ang Dios para kanatong tanan. Niining kaulihang panahon, doon na siya yung remnant people. Kung atong tanahon, gikuha ang remnant na word, gikuha siya sa word na remain or nahabilin. Kung ikaw mahilig sa pagtahi, siguro ikaw o sa kinikanan, isa ka babae nga mahilig magtahi, doon na tay gitawag na remnant. Ang remnant, may gala, mo na nahabilin nga tela. Parte sa tela nga nagbuhat taog mga sanina, mga polo or unsa pa, dunay nahabilin ana nga mga tela. Ug mo ni gitawag nga remnant. Mauusab sa katawan sa Dios. Dunay gi-preserve o gi-reserve ang Panginoo ang Dios na mga katawhan. Ug mo ni gitawag nga mga hamiling katawan sa Dios, ni katapusang mga kapanahunan.
kung atong tanawon mahigala ang pinadayag. Ang pinadayag mahigala nagahatag sa atoa og mensahe. Nagahatag og mensahe kung unsa ang mga characteristics sa mga hamiling katawan sa Dios. Og ato kining pagatun-an nining takna sa pagtuon mahigala. Pinadayag kapitulo 12 versikulo 17. Kung atong basahon ang kapitulo 12 sa pinadayag, actually puno kini siya sa adventure. Ana kumpleto siya nga set mahigala. Dunay past, dunay present, dunay future ko ato kini pagatun-an. Og ikatulo nga beses, katulo nga beses gipildi ni Jesucristo ang kaaway sa pinadayag 12. Og atong basahon karon specifically ang versikulo 17. So the dragon was enraged. Unsa mahigala? So the dragon, unsa man ang simbolo sa dragon? Si Satanas. Was enraged with the woman. Woman is the church. And went off to make war with the rest of her children or the remnant who keep the commandments of God and hold to the testimony of Jesus. Kung atong tanawon higala, kini nagahatag sa atoa og higayon og mensahe nga dunay hamiling katawhan ng Dios. Niining katapusang kapanahonan duna sa usab siya mga hamiling katawhan. Og atong tanawon kung unsa man ang characteristics nini. Una nga characteristics, pinadayag 12, una nga characteristics, they keep the commandments of God. Una sila nagatuman sa kasuguan sa Dios. Kung sila nagatuman sa kasuguan sa Dios, it simply means that they are sila nagabantay sa adlaw ng ipapahulay. Sila nagabantay sa adlaw ng ipapahulay. Kaya kung atong tanawon ang ikaupat nga kasuguan sa Dios mao ang adlaw nga ipapahulay. O ang adlaw nga ipapahulay sa Dios mo ang sentro o maong kasing-kasing sa iyang kasuguan. Kung atong tanaon, thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not. Pero pag abot sa fourth commandment, sa ingon, remember. Kung atong tanaon, dun ay simbolo niini mga higala sa atong pagtuon. O kung atong tanaon, mo kiniyang sentro o kasing-kasing sa kasuguan sa Dios. So kung atong tanawon, they keep the commandments of God and of course, they must be a Sabbath keeping people. Mga kining mga hamiling katawan sa Dios. Sila nagakip sa kasuguan sa Dios. Kung atong tanawon may galang adlaw ipapahulay, wala nagsugod niining panahon na lang. Wala nagsugod sa 21st century or sa 20th century or sa mga early Christian. Kung atong tanawon mahigala, nagsugod siya mismo sa paglalang niining kalibutana. Nagsugod siya sa paglalang niining kalibutana sa unang tao niining kalibutana in which sila nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. And they keep the commandments of God. Mauning, kung atong tanawon, remain. We are the remain. We are the remnant. Kita ang hamiling katawhan sa Dios. Back to original sa sinugdanan or original nga design kanato mahigala. Mao nang kung atong tanawon sa Hebrews. Sa Hebrohanon kapitulo 10 versikulo 16. Unsa ingon higala? Says the Lord, I will put my laws upon their heart and on their mind I will write them. Unsa may pasabot aning ako ang Dios nagaingon, ako magabutang sa akong mga kasuguan ngana sa ilang kasing-kasing. Unsa may pasabot niini mahigala? Kung atong tanong pasabot niini, gibutang o gitatak sa Dios ang iyang kasuguan sa atong kasing-kasing. Gitatak sa atong kasing-kasing aron dili siya mahimong requirement or bugat sa atong kasing-kasing. Dili siya bugat or mahimong burden sa ato ang kasuguan. Kung dili atong malove, atong mahigugma ang iyang kasuguan. Kaya ang kasuguan sa Dios gugma man. O gunya iyang igatatak sa atong hunahuna. Sa atong hunahuna mga higala, kaya aron atong mabantayan, aron atong mabalaan og atong masagrado ang iyang kasuguan. Muna kung atong tanaw ng Hebrohano nag-emphasize nga ang Dios dunay pakialam kanimo. Dunay pakialam kanako kanatong tanan higala. Kaya siya Dios sa gugma. Muna ang iyahang
itatak o iyang ipabilin sa atong hunahunag kasing-kasing. Mahigala kung atong tanawon ang characteristics sa miling katawan sa Diyos sa Revelation chapter 12 verse 17. Una, they keep the commandments of God and hold to the testimony of Jesus. Na atong tanawon mahigala unsa maning hold on to the testimony of Jesus Christ. Kung atong basahon ang Revelation chapter 12, ana ang duha ka 12 verse 17, ana ang duha ka characteristics. Una, they keep the commandments of God and testimony of Jesus. Unsa meaning ang testimony of Jesus? Ang testimony of Jesus mahigala sa Revelation 12 verse 17 nag means characteristics sa remnant people. Pero pag abot mo ambak ta diri sa Revelation chapter 19 verse 10, unsa man ang testimony of Jesus? Ingon diri, mato diri, worship God for the testimony of Jesus is the what? Is the spirit of prophecy. Kung atong tanawon mahigala ang testimony of Jesus Christ is a spirit of prophecy. Kung atong tanawon ang Dios mao ang Dios nga dunay pagmahal kanimo. Down to the ages, sa Old Testament time, ang Dios nagapanalangin sa iyang katawhan pinaagi sa espiritu sa propesiya. Sa New Testament, ang Dios nagapanalangin sa iyang katawhan nagahatag og mensahe, nagaremind pinaagi sa espiritu sa propesiya. And even in the last days, sa katapusang kapanahonan ni ining kalibutana, mahigala ang Dios kanunay nagapanalangin og siya nagahatag sa espiritu sa propesiya aron ang iyang katawhan mag-guided or dunay guidance kanila nining katapusang kapanahonan. Kung atong tanawon mahigala ang Dios nagaguide, nagka-inspire sa mga propeta pinaagi kang Mrs. Ellen White aron atong masabtan or atong mapalalum ang atong pagtuo nga sa Dios. Kung atong tanawon mahigala, kung atong tanawon ang Dios nagagiya sa iyang katawhan. Isn't it amazing na atong ma-experience ang inyong gugma? O atong ma-express, atong matunan pa? Mahigala, unang ang characteristics, isa sa characteristics sa katawhan sa Dios, sila guided sa espiritu sa propesiya ngayong katapusang kapanahonan. Kung atong tanawon mahigala, ang Apokalipsis o ang pinadayag 12 nagahatag sa ato og mensahe may tungod sa characteristics. Karon na pod mahigala diri sa 14 nag-explain kung unsa ang mensahe sa hamiling katawan sa Dios. Unsa man ang ilang mensahe? The message of the remnant people. Atong tanawon sa Revelation chapter 14. Matod diri mahigala basahon nato. And I saw another angel flying in mid-heaven, having an eternal gospel to preach to those who live on the earth, and to every nation, and tribe, and tongue, and people. Unsa daw mahigala, and I saw. Nakita mismo na ni Apostol Juan. Kung atong tanawon, and I saw another angel flying. Notice carefully, wala masulat mahigala nga kini nag-float or milutaw. It says, flies. It symbolizes swiftness or quickness, mahigala. And having an eternal gospel. Kung atong tanawon mahigala, ang mensahe sa katapusan, mahigala, ang mensahe sa hamiling katawan sa Diyos, mong eternal gospel which is Jesus Christ. Mahigala, si Kristo, ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkatao, ang iyang pagkinabuhi, ang iyang pagkamatay, o ang iyang pagkabanhaw, magahatag o paglaom, o maukini ang sentro sa mensahe sa mga hamiling katawhan sa Diyos. Morning gospel message. Walay lain nilang sentro mahigala sa tanan nilang mga doktrina. Walay lain kundi si Kristo o si Kristo lamang. Kita magpadayon, versikulo 6. And I saw another angel flying in the mid-heaven, having an eternal gospel to preach to those who live
on the earth and to every nation and tribe and tongue and people. Kung atong tanawon mahigala, the true church in the last days will be, first, it must be a worldwide body. Kini dili lang local na church nga anaa lamang sa usa ka lugar, kundi kini tibuok kalibutan mahigala. Kung kini dili worldwide o dili sentro si Hesus Kristo sa ilang mga mensahe, mahigala dili kini mao ang matuod o tinuod ng kamatuoran ng iglesia. The true church must be a worldwide body. Second, they must be committed to Christ. Ana ang ilang pagtuo o pagsalig o sila nagatuman kang Kristo o sa iyahang mga pulong. Next, there must be no geographical boundaries. Mahigala, ani ang buluhaton nila. Ani ang buluhaton sa true church. There must be no geographical boundaries. Dire-diretso ang pagbuhat. Although anaa sila sa imposible nga mga lugar, anaa sila sa imposible nga masudlan mahigala, apan anaa ang Dios nagapanalangin, nagabuhat usab mga higala nining katapusang kapanahonan. Kung atong tanawon mahigala, next in verse 7. Verse 7, pinadayag 14 versikulo 7. Fear God. Unsa may pasabotan ng fear God? Pasabot ba ni ini na kita mahadlok sa Dios? Kung atong tanawon mahigala, fear God means nga kita magatuman nga atong konsensya dili sa tao, dili under sa authority sa tao, kundi dili under sa glory o sa authority sa atong buhi nga Dios. Ingon, fear God and unsay sunod, and give him glory. Unsa may meaning aning give him glory? What does it mean to give glory to God? Unsa may buot pasabot ni ini? Kung atong tanawon mga higala, unsa ning give glory to God? Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31, naghahatag ka na to og minsay. Whether then you eat or drink or whether you do, do all to the glory of God. Whether then you eat or drink, kung atong tanawon mahigala, ang atong lifestyle, ang atong lifestyle, ang mensahe sa hamiling katawan sa Dios or ang remnant people, they are more sa lifestyle mahigala. Ana nagapromote sila health, doon na sila health message. O gunya mahigala sa 1 Corinthians usab kapitulo 6 bersikulo 19 bersikulo 20 unsay ingon, for you have been bought with a price, therefore glorify God in your body. So it simply means giving glory to God, nagapasabot mahigala nga kini minsay sa atong panglawas. Ang remnant people daw nagahatag og lifestyle change o saka health message sa tibuok kalibutan mga higala. Kay kung atong tanawon ang atong panglawas, sanktuaryo sa Dios, og anaa nagapuyo ang Dios sa ato ang panglawas. Mao nang ingon mga higala, fear God and give him glory because the hour of his judgment has come. I want to emphasize nganhi diri mga higala, kining the hour of his judgment has come. Kung atong tanawon mahigala, way laing panghitabo, way laing time nga moabot ang panahon, ang takna nga ang Dios magahatag og paghukom niining kalibutan na mao ang iyang ikaduhang pagbalik. So ang mensahe nila mahigala is no other than that Jesus is coming again. Sila nagahulat sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Sila faithful mahigala. Og sila nagaminsay nga si Ginoong Hesus mubalik sa ikaduha. Mahigala kung atong tanawon, worship Him. I-emphasize po natin ang worship Him. Sa verse 7, worship Him who created the heavens and the earth. Kung atong tanawon, they promote what? Creation. Wala sila mga higala, wala sila sa theory or anaa sa mga pagtulunan sa mga evolution o unsa pa. Kundi sila nagabalik sa orihinal nga paglalang nining kalibutan. O kung atong tanawon sa paglalang sa kalibutan,
kalibut nining kalibutan na ana ang ikapitong adlaw mo ang adlaw nga ipapahulay, adlaw nga Sabado para kanatang tanan. Mahigala kini usa ka dako nga panalangin kanatang tanan. So the true church will be unsa man ang mga characteristics or mensahe sa true church. First, they must be a worldwide movement. Ingon dire, worldwide movement. Dili siya ordinaryo nga church. Dili siya ordinaryo nga church that they just invite everyone everyone to come. Nga duol mo dire, duol lang ana lang kasimple. But they are a movement. If we say it's a movement, it must move forward. It must move forward. It is not a stagnant organization. It's not a stagnant church, may gala. Kini usa ka movement, moving forward for God's mission. Then the gospel message, Jesus Christ, the good news, is the center of their message. Mo kini ang sentro sa ilang pagtulunan, sa ilang doktrina, may gala. The true church will be, there must be no boundaries. Walay boundaries, may gala. Kay kung atong tanaon, ang Dios magapanalangin kanila sa ilang sabunulaton. May gala. Sa pamilya, gives glory to God. They give glory, they give honor to God by their lifestyle. Sa ilahang panglawas, mga higala, nag-honor sila sa Dios. Unsa pa, the true church must be an Adventist. They must be an Adventist kay sila nagahulat sa takna sa paghukom sa Diyos. Kung diin mauning ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, mang takna sa paghukom ug sila nagahulat sa ikaduhang pagbalik, that's why they must be waiting for the second advent of Christ. They are waiting for the second advent of Christ, so they must be an Adventist. And of course, they have the doctrine of creation. Ana ang emphasis or gina-emphasize nila ang paglalang nga dunay creation nga dili siya dili wala tanang naggikan sa mga unggoy o sa mga lizard. Kung atong tanawon mahigala, anaa niining tanan morning characteristics sa true church sa kaulahin ng panahon. They must be a worldwide movement. Kung atong tanawon mahiga, the first angel, dunay tulo ka angel or anghel sa Revelation 14. Three angels, matong tanawon, first angel called to accept Jesus totally, completely, fully as your Savior and Lord. Then the second angel called out of the religious confusion of so many churches. Matong tanawon, mahigala kung kita ana under sa tradition sa tao. Siguro kita under sa tradition sa tao, mahigala, kana dili mo ang kamatuoran, mahigala. Kay kung atong tanawon, kita ginatawagan nga muhawa kung kita under sa Babylonia, mga higala. We must go out kay ang Babylonia mahanaw, mawala kay muabot na ang Dios. Og ang Dios mo ang gamhanan sa tanan. Call out of the religious confusion of so many churches. Then the third angel. Third angel is the most urgent appeal in the Bible. Kung atong tanan, it is the most urgent appeal kay kini kita ginatawagan nga kita mag-decide dili ugma, dili sa sunod nga mga bulan, dili sa sunod nga mga tuig, kundi ligsoon kita mag-decide karon atong i-commit ang atong kinabuhi sa atong Dios. So God's true church again will recapture ilang makuha ang tinuod nga pagtuo sama sa mga unang disipulo ni Kristo. So ba, dunay duha nga characteristics sa true church, duha ka characteristics nga sila nagatuman sa kasuguan sa Dios. Ikaduha, anaa guided sa regalo or sa espiritu sa propesiya. They have the guidance of the gift of prophecy, mahigala. They must be, the God's true church will be a worldwide mission-driven movement. Mga tataon, they are worldwide. Worldwide nga nagabuhat, nagaduso sa buluhaton sa Dios. O sila movement, not just a church. Dili lang siya ordinary nga church, but they are a movement who is committed to serve God and to serve and to preach the good news.
mo ni God's true church. May ganun. So pa, call people to total commitment to Christ. Sila nagatawag sa katauhan, sa tibok kalibutan nga kita magkakamit. Na ana ang total commitment nato sa Dios kang Jesucristo. Kaya ang panahon, hapit na. Ang panahon, hapit na muhanaw o si Kristo mo balik na. God's true church will encourage people to give their bodies to Him. Sila nag-encourage sa tanang katauhan nga atong isurrender ang atong lifestyle, ang atong kinabuhi, atong panglawas nga na sa Dios. They make a final appeal to accept the truth of God. Kung atong tanahon mahigala, God's true church is not based on the majority. Wala nagabase kung kinsay anaa sa majority. Wala magasunod kung unsay pagtulunan or unsay pagtuo sa uban or unsay ginasunod sa ilang kultura, unsay ginasunod sa ilang tradisyon mahigala, kundi ilang konsensya anaa sa Dios. Ang ilang commitment anaa sa Dios. Wala sila nagabase sa majority kay kung atong tanawon, majority ang nagasyagit atong panahon ni Kristo nga crucify Him, crucify Him. Majority ang nagatawag ato o gamay lang nga grupo nga tao ang nagingon nga ayaw siya i-crucify. Ayaw siya ilansang sa cross. Ayaw kaysa siya anak sa Dios. Pero kung atong tanawon, majority nagatawag nga i-crucify. So the God's true church must not base on the majority. Next, not based on popularity. Kung ang tinuod nga iglesia mga higala, kung ang tinuod nga iglesia makadaog sa popularity contest, dili na mao ang basihan. Kung kini popular, kung kini sikat, dili basihan nato sa kasikatan mga higala. Dili man sila sikat, pero sila ang most committed. Sila ang committed para sa buluhaton sa Dios o committed alang sa iyang buluhaton. Mga higala, kung atong tanawon, it is not based on spectacular building. Wala siya nagabase sa kagwapo or sa kanindot sa ilang mga churches or sa ilang mga simbahan. Ako nakabisita na sa pipila ka mga simbahan. Nakabisita ko mga iglesia sa Mindanao, nakabisita og iglesia sa Visayas og sa Luzon mga higala, og actually dunay mga simbahan nga in town grabe kagamay daw murag payag-payag lang og nya nagagather mi og mga lima rami nagaworship nadto mga higala, but they are the most faithful people in the Bible. Sila tuon, nagabase ang ilang pagtuo, wala sa tradisyon, wala nagabase sa building, kundi nakabase sa kamatuoran sa Dios. Mahigala, og sila anaa, nagaclaim sa promise sa Dios. Ayon sa balang kasulatan, where two or three are gathered together, I am in the midst of them. Ilang ginaclaim, mahigala, kay ang Dios, apanang presensya sa Dios na nagauban kanila. Kung atong tanawon mahigala, ang iglesia, ang tinuod ng iglesia sa katapusang kapanahunan, wala nagabase sa mga religious leaders. Dili kay kung sikat ang mga leaders, religious leaders, kay tungod kay nindot kay ni siyang leader. Musunod ko, wala nagabase ani ang kamatuoran mahigala. Kay kung atong tanawon, mismo mga religious leaders ang naga-persecute kang Hesukristo samtang ania siya sa kalibutan. Sila mismo, ang religious leaders mismo, ang naglansang kang Kristo sa kalparyo, sa cross. So, wala siya naga-base sa mga religious leaders, sa kasikatan, o unsa kanindot ang ilang simbahan, pero anaa sila nagasubay sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Nagabase sa kamatuoran nga anaa sa Biblia o anaa committed ang ilang tibuok kasing-kasing tibuok kunahuna sa atong buhi nga Dios. Mga atong tanawon mahigala, they must be few in numbers.
but they are worldwide. Kung atong tanawon, they must be a worldwide movement, a worldwide church. Kay kung atong tanawon sa Matthew 24 versikulo 14, and this gospel of the kingdom shall be preached to all the world. Kung atong tanawon, wala maingon nga sa Israel lang, wala magiingon nga diri lang sa Ehipto lang, wala maingon diri lang sa Pilipinas, diri lang sa Luzon, diri lang sa Mindanao. Wala magiingon og anak mahigala. Pero ingon, preach to all the world. Sa tibuok kalibutan ang mensahe. Kung atong tanawon mahigala, ang Seventh-day Adventist Church nag-operate mahigala of 202 countries. Imagine 202 countries of the 228 countries recorded by the United Nations. Kung atong tanawon, all over the world, ang Seventh-day Adventist Church nag-operate mahigala. Sila nag-operate 202. Og kini nga survey, nakuha lang ni siya last 2008. 2008 ni siya nga record nga survey mahigala. How about now? Kung atong tanawon mahigala, it is worldwide. Although anaay mga lugar, mga nasud, nga lisud or imposible kay nga nasudlan. Pero pinaagi sa atong teknolohiya karon, pinaagi niini, pinaaging YouTube, pinaagi sa Facebook, pinaagi sa social media, ang buluhaton sa Dios nagapadayon. Kung atong tanawon kini abunda, kini dako nga buluhaton mahigal, i-compare nato sa humble nga sinugdanan sa Seventh-day Adventist during 1840s. 1840s nga dunay pipila lamang ka mga tao nga anaa committed sa Dios. Sila miluhod nagaampo nga o Dios, gamita kining imong balasahon, gamita ang imong ang kining kamatuoran nga among nahikaplagan og kini ma matagtag sa tibuok kalibutan. Og atong tanawon karon, ang Seventh-day Adventist Church is worldwide. Although imposible ang evangelism sa mga nasud sama sa China, sama sa Europa, nga atheist nga mga countries, pero mga igala, igsoon, kung atong tanahon, sila nag-operate. Dito ang gugumbuluhaton sa Dios, nagapadayon o walay babag niini. God sets an open door for His people. Kung atong tanahon, morning ratio, mga igala, membership population ratio, starting 1863. Imagine sa year 1863, doon ay usa ka membro sa matag 373,143 nga population sa tibuok kalibutan. Unsa siya nga ratio mahigala. So kung dunay 300,000 nga mga tao, magbuno kag usa ka bato, dunay usa magbuno kag daghan nga bato, dunay usa ka Adventista nga maigo. Pero 1863 pa ni siya mahigala. Kung ato tanaw 1900s. Sa 1900s misaka kini og nagsugod sa one member to every 21,000. 1940, one member to every 4,549. O niya, 1980s, one member to every 1,268. O niya, year 2000, usa ka membro sa matag 519 nga mga tao sa tibuok kalibutan. 2003, dunay usa ka membro lang. Usa ka membro sa matag 471 nga tao sa tibuok kalibutan. But in year 2006, dunay usa ka membro sa matag 430 nga mga tao. So kung magbuno ka og kung magbuno kag daghan nga bato sa 430 ka mga tao sa ratio mahigala, dunay posible nga dunay usa ka Adventista nga maigo. Ingana ka paspas ang bulaton mahigala. Pero kung atong tanaw ng survey is ang survey is until 2006 lang. How about now? Ani anat kita sa tuig 2015. Kung atong tanawon mahigala, ang bulaton sa Dios tinuod nga nagpadayon og kini kusog ang pagduso niini mahigala. Kung atong tanawon gigamit sa Dios ang mga institutions, mga universities aron magamit ang
magamit kini sa buluhaton o aron ang minsay sa Dios magmultiply, mga organization nga ginagamit sa Dios, mga igala, mga establishment, mga buildings nga kini ginahimo karon aron ang buluhaton sa Dios magpadayon, mga health centers, mga hospital, mga higala nga ginagamit aron ang buluhaton sa Dios magpadayon, mga medical center aron ang buluhaton sa Dios magpadayon og walay babag niini, aron ang minsay sa tibuok kalibutan magpadayon, mahigala. Kung atong tanawon ang Dios nagapanalangin niining kapanahona na niining takna sa pagtuon, mahigala, kita magadapit sa mga dapit niining kalibutan na, o kita maghimo og usa ka tour na welcome to Ukraine. Sa Ukraine, mahigala, year 1954, niini mismo nga building. Niini nga building year 1954, usa ka komunista nga general. Kung atong tanawon pag komunista, mahigala, wala magatuo og Dios. Wala magatuo nga dunay Kristo nga namatay, dunay Dios nga naglalang niini kalibutan. They were atheist. Kung atong tanawon ng mga komunista. Dunay usa ka general nga nag-ingon siya niya mismo nga building sa Ukraine. O ang iyang declaration, mao kini, moabot ang panahon nga mahurot tanan nga mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Imagine na nga statement. Mahurot daw tanang Kristiyano sa tibuok kalibutan. O niya, na ang iyang mga audience, palakpakan sila mga igala, nalipas, nagsadya sila. Pero niingon siya, oops, wait a minute. Wala pa ko na human. Mahurot ang tanang Kristiyano sa tibuok kalibutan, pero magbilin tag-usa. Magbilin tag-usa, o gunya kana nga Kristiyano, atong ikulong, atong ipriso, unya, atong pasagdan, atong gutumon, hangtod mamatay. Unya, hangtod nga mamatay siya. Unya, sa iyang pagkamatay, dad-o na to siya, ato siyang ipreserve, himo na to siyang manika, unya ato siyang ibutang sa museum, sa mga museum. Aron ang mga sunod nga generation ilang makita nga mao dining usa ka species, usa ka species sa Kristiyano. Nga doon na day nag-exist sa unang nga Kristiyano. Mao ni ang statement year 1954. Pero karon, tan-aw nato mga higala kung unsa na kini nga building mismo karon mga higala diri sa Ukraine. Kung atong tanawon mga higala, dunay mga Adventista, mga Kristiyanong Adventista nagasunod sa kamatuoran sa Dios. Sila nagabantay sa adlang igpapahulay, sila nagasimba, nagahimaya sa Dios. Diana mismo nga building kung asa tong general nagaingon nga akong paghahot doon ang tibok ng Kristiyano. Pero kung atong tanawon mahigala, karon aniha sila, nagasimba, nagatipon, hundreds of people, mahigala, ang membership niya ng church. O naanaa sila, nagagamit og satellite dish, aron ang ilang pagsimba, ma-share, dili lang sa ilang lugar, kundi sa tibok, kalibutan. Kung atong tanawon mahigala, ang former Soviet Union, usa ka malumbuong syudad, usa ka malumbuong lugar, ang Dios usab wala nagapabaya kanila. Ang Dios nagapanalangin kanila og karon kita magadapit diri sa Hungary. Diri sa Hungary mga higala year 1988. Year 1988 si Pastor Finley nagka-opportunity nga maka-visit nining lugar. Actually ang Hungary mga higala is a communist country. Communist country siya, wala magatuo og Ginoo. Walay Dios sa ilang kinabuhi. Pero ana, nagka-opportunity si Pastor Finley nga magwali ni ining lugar. O ni year 1988, nagwali siya. Anay tabo, mahigala, sa ilang program, dunay two sets. Dunay duha ka setting. Pagguman sa first set, mag-abri ang gate. O niya, musulod ang second batch para sa second set na pod, nga lecture. O niya, mo ng routine. Pero kung ato, ang hitabo mahigala pagkahuman sa ilang programa ang musulod na nga program rock concert.
rock concert, mga rockista ang nausap. Pagkahuman gid sa ilang program, ang mupuli rock concert. Ang naitabo mahigala pag-abri gid ana sa gate para sa second set, ana aning mga batan-on nga moaten og rock concert. Pag-abri nila mga pag-abri sa gate, misulod ni mga batan-on nga supposed to be musulod sila sa rock concert. Pero pagsulod nila, paglingkod nila, ilang nakita nga kini di ay dili rock concert. Og niya misulod, migawas siya, no? Nagpakita si Pastor Finley, og niya nagsugod niya siya sermon, nagwali siya may tungod kang Hesukristo. After that meeting, pagkahuman ato nga meeting, mga higala ato nga session, dunay upat ka mga dalagang batan-on nga biduol kang Pastor Finley. Niduol kaniya mga higala og miingon, "Pastor, kami mga atheist, wala kami magatuo sa Ginoo. Muaten mi sa rock concert, mga rockista mi. Wala mi nagatuo. Kay nagatuo mi nga walay Ginoo. Mo ilang pagtulunan mga higala. Pero samtang among nadunggan may tungod nadungog namo ang minsay may tungod kang Kristo. Gusto pa mi makabalo pa og takan. Gusto pa mi mabalaan kung unsa pang mga minsay may itungod kang Kristo." Ang naitabo mahigala, nakumpleto nila ang tibuok nga series ni Pastor Finley. O niya, sa panahon nga nakumpleto nila ang series ni Pastor Finley, mahigala, ania sila mahigala, didawat kang Kristo. Before they were atheist, mga rockista mga higala nga mga bata noon, pero sa ilang nadungog ang minsay may tungod kang Kristo, sila puno sa paglaom, ang ilang kinabuhi puno sa paglaom, og doon na sa bagong direction sa ilang kinabuhi, og unya sila ato ang igsuon sa pagtuo. Ilang gidawat si Kristo isip ilang personal na manuluwas, ilang gidawat og sila na bautismoan sa pangalan sa Anak, sa Amahan og sa Espiritu Santo. Kung atong tanawon mahigala, walay aksidente sa Dios ng mga panghitabo. Walay mga panghitabo na aksidente sa Dios kung kinigitogot sa Dios. Mahigala, ang Dios dunay plano kanila. O kung ang Dios dunay plano kanila, ang Dios usab dunay plano kanimo. Higala kung atong tanawon, dili lang diha na undang ang pagbuhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Wala diyan nag-ending. Now, fast forward 18 years. 18 years after their baptism, pagkahuman silang bautismo, 18 years, nahitabo mga higala nga, dunay time, or takna nga, nag-meet na usab si Pastor Finley o kini nga mga batan-on o kini sila karon mahigala. Kung atong nabalaan ni Pastor Finley, nga kini nga mga babay, na minyo og usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church. Na minyo sa Seventh-day Adventist Church, ang isa sa ilaha, o niya ang isa pa sa ilaha, usa na ka Bible teacher, o ang usa ka missionary worker mahigala. Kung atong tanawon, ang Dios kanunay na nga nagabuhat sa ilang kinabuhi, dili lang human sa bautismo ang pagbuhat sa Dios, kundi kini nagkapadayon hangtod sa kahangturan sa atong kinabuhi mahigala. Ang Dios tinuod nga nagabuhat og siya Dios sa gugma. Og kung atong tanawon mahigala, siya nagahatag og pagbag-o sa ilang kinabuhi. Mahigala, sila wala nagatuo sa Dios atong mga panahona. Pero kung atong tanawon karon, sila usa ka mga magbubuhat sa atong buhi nga Dios. Kita mo bisita usab sa Rwanda. Bisitaon na to ang Rwanda, mga ikala. Kung atong tanawon, ang Rwanda na experience o crisis niya itong mga panahuna. Na-experience silang crisis, mga ikala, kaya tungod doon ay genocide. Ang genocide, mga ikala, mauni silang mga rebelde, doon ay mga pagrebelde, sila nagapatay o mga tao, taman sila makita, ilang patyon, mga ikala. So mo ni nahitabo nga crisis. Ang nahitabo ato mahigala, human sa crisis atong genocide sa Rwanda, ang government nag-provide og usa ka jail para sila. O
usa ka jail mga higala nga aron dito sila tanan matipok. Ang nahitabo igsoon, naa sila dito na intact tanan nga mga killers. Tanan nga mipatay, mupatay og tawo nga napriso anaa di ang lugara, nagatipon sila mga higala. Unya ang bulaton sa Ginoo. Nakasulod atong nga jail mga higala. Nakasulod ang bulaton sa Dios ni atong lugara. Og karon, kung atong tanawon mga higala, daghay mga katawhan atong nga jail midawat sa kamatuoran sa Dios. Higala, kung atong tanawon, sila mga killers. Sila nagapatay og tawo. Walay konsensya sa ilang kinabuhi, pero sa panahon nga ilang nahikaplagan ang kamatuoran, o gana ang Dios sa ilang kinabuhi, mahigala ang ilang kasing-kasing na bago. Ang ilang kasing-kasing na bago o doon na sila bagong direksyon sa ilang kinabuhi. Mahigala, atong bisitahon ang Peru. Ang Peru, igsoon, higala, usa ka gamhanan o usa ka advance nga nasod. Mga atong tanawon, advance sila sa mga sa security o sila malambuon nga usab nga lugar kining Peru. Pero usab mga igala sa pag-advance o paglambo sa nasod sa Peru, ang bulaton usab sa Dios nag-advance atong lugar. Nag-advance usab mga igala. Although mga atheists ang naa diya sa Peru, ang bulaton sa Dios nagapadayon og ang general sa armed forces sa Peru na bautismuan sa pangalan sa anak, sa amahan o sa Espiritu Santo. Iyang gidawat ang kamatuoran. Iyang gidawat si Jesucristo isip iyang personal na manuluwas. Ingon niya sa iyang statement, I am going to serve my country, but I want to serve the King of Kings. Gusto na ako nga serbisyuhan ang akong presidente, ang akong nasod, pero mas gusto nako nga sundon ang akong Dios nga manuluwas. Busa ang niyang nahitabo mahigala, siya na bautismuhan pinaagi sa immersion kauban sa iyahang uniform, sa iyang uniforme mga higala. Kay tungod gusto niya nga ang iyang duty o ang iyahang responsibilidad mabautismuhan o kini mag-guided sa kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan o anaa kang Kristo. Mao ni buluhaton mga higala. Nagapadayon although sa mga atheists imposible nga mga lugar kay kita ani ana sa katapusang kapanahonan og ang tinuod nga iglesia mga higala dili stagnant. Kini movement nagapadayon sa pagbuhat mga higala na atong bisitaon ang Macau. Ang Macau mga higala, naka-visit ko once sa Macau. Og samtang ako naglakaw-lakaw sa Macau, nag-reflect ko sa mga panghitabo. Kung atong tanawon ang Macau karon mga higala, sentro sa mga gambling, sa mga casino, sa mga kalingawan anaa sa Macau mga higala. Kung diri sa ato ang lugar, motubo ang saging, mga mangga, motubo ang mga kahoy, mga tanom, mga palayan, motubo na sa atong nasod. Sa Macau mga higala, lahi gyud ang motubo. Lahi ang motubo, dito kasino. Kasino ang motubo dito tungod sa kadaghan nga kasino dito a. Og samtang ako nagalakaw-lakaw dito, doon na po ko nakita nga mga calling card sa mga prostitute nga ana dito. Ana ilang picture o niya ana ang number nga imo silang kontakon. It's either full-time or part-time job. Trabaho sa ilaha mga higala o kiniligal sa ilaha. Now, samtang ako nagalakaw-lakaw, anaa sa mga lugar, sa mga dato, sa mga kwartahan, nakaingon ko, unsaon kaha pagsulod sa buluhaton sa Dios nining lugar. Unsaon kaha pagsulod sa buluhaton. Unsaon kaha na sila ilang masabtan nga ang panahon hapit na, ang panahon tikup na nga kita magpangandam, dapat mangandam sa pagbalik ni Kristo. Now samtang nag-reflect ko niya ini mga higala, ang bulaton sa Dios nagkapabilin o nagkapadayon
sa lugar sa Macau. O kung ato tanawon, doon na tayo institution dito sa Macau, mga higala. Doon ay dako tanga institution na bisita na mo, mga higala. Nakita na ko, o doon ay dako kay nga karatula nag-ingon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mga higala, kung atong tanawon, ang lugar sa Macau, they don't believe in God. Wala sila nagatuo sa Ginoo. Kay tungod si ang ilang Ginoo nasa kwarta, nasa kasino, nasa ilang kabtangan, sila confident sa ilang kaugalingon kay sila maka-provide sila kaugalingong kwarta. Pwede si nagbuhat sila kaugalingong island, mga higala. Pero kung atong tanawon, dunay dako nga mensahe, nagingon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. O kung atong tanawon, ang mga estudyante dito matod sa akong nabalaan, dili lang mong ordinaryo ang mga residente dito sa Macau. Dili lang daw sila mga ordinaryo nga estudyante, pero sila mga anak sa prinsipe, anak sa prinsesa, anak sa mga politiko dito sa Macau. O guni ang buluhato nato dito, nagkapadayon pagduso, mga higala, nagkapadayon sa pagbuhat. Kaya ang Diyos, hapit na mubalik, mga higala. Kung atong tanawin, doon ay mga organization dito, doon na, kung atong tanawin, ang mga batanon karon, problema sa atong nasod. Problema sa atong nasod, ang atong mga kabatanonan daw pasagad na lang. Pero kung atong tanawon, ang Diyos nagapakabana sa ilaha. Ang Diyos doon ay pakialam. O gigugma sila sa Diyos. Busa doon natin mga programa sama sa Master Guide Club, Pathfinder Club, mga youth ministries, Adventist Youth Ministries, nga kini nagakater sa mga kikinahanglan sa atong kabatanonan diha sa lugar sa Macau. Mahigala dako nga panalangin o ang Diyos tinuod nga nagabuhat nini. Gusto na ako i-share ang akong experience. Year 2013, na-visit na ko ang Occidental Mindoro. Na-visit na ko ang Occidental Mindoro sa Sablayan in particular. Doon ay, samtang kami nagabuhat dito, doon ay dakong effort dito, mahigala. Samtang kami nag-Bible study, nag-share nga doon ay paglaom sa ilang kinabuhi. Doon ay duha ka mag, doon ay usa ka magtiayon. Ha sila kang tigulang mahigala, babae, lalaki, magtiayon mahigala, nga dugay ng Bible student. Dugay na nga Bible student, ug niamo silang gidool, ug amo silang, nakita na nilang kamatuoran. Nakita nilang kamatuoran, may tungod sa adlang ipapahulay, sa adlaw nga Sabado, nakita nila kung unsa ang standard sa usa ka Kristiyano, nga dunay Dios nga kanunay nagamahal kanila. Ilang gidawat nila mahigala, pero sila nagingon, dili sa mimo dawat karon. Dili pa karon siguro. Ah, karon ng Disyembre para isahan. Para maandam sad mi. Mo ilang ingon. Anay tabo mahigala. Siyempre ako na naa ang konsensya nga hapit na nasayo ta nga hapit na mobalik ang Dios, ana ang urgency. Ako silang gingnan nga igsuon, nay, tay. Karon na ang panahon, dili ugma, dili sunod nga bulan, dili sunod nga tuig, karon ta mo decide sa Dios. Kay kung dili kay kung ugma pa basig ang ugma, di na to maabtan. Mao mong giingon mahigala. Busa amo silang giampuan. Samtang kami nagaampo kauban sa akong higala. Amo silang giampuan pag human sa samtang kami nagaampo mahigala, ang balaang espiritu nagabuhat, nagahikap sa ilang mga kasing-kasing. O gunya, human sa prayer, ingon sila, ilang gi-challenge ang Ginoo. Ingon nila, kung mapaayo mi sa inyuhang Ginoo. Ingon niya, mo yung statement sa ko. Actually, iyang gi-confess, nga doon na sila, doon na day sila balatian. Ang maong lalaki mahigala, doon na sila balatian sa iyahang sayang panglawas nga doon na siya fever for 3 weeks. Imagine, abnormal na siya mahigala kung doon ay 3 weeks na hilanat. Pero mo yung gibate. O niya, ang kaning iyang asawa mahigala, doon ay nana sa iyang mga kubal, sa kamot o sa mga tiil, doon ay nana ang naitabo. Ang naitabo mahigala, ingon nila, kung mapaayo mi sa inyong Ginoo, magpabautismo mi karong Sabado.
That was Monday afternoon. That was Monday afternoon. Ugun niya mga higala, ilang gichallenge ang Ginoo kung sila mapaayo taman sa Biyernes sa hapon. Sila magpabautismo sa Sabado sa hapon. Mo ilang ingon sa ako ah. Mga higala, grabe ang among pagluhod atong panahon na. Among giluhod sa Ginoo. Ginoo, kung unsa imong plano, kung tinuod nga imo silang gitawag, ang among pagtuo na kanimo nga ikaw magkapaayo sa ilang balatian. Kung dili man, ikaw magabuhat sa ilang kinabuhi o ikaw magahatag og mga damgo sa ilang pagkatulog. Naitabo may higala, nibalik may dito Biyernes sa hapon. Before me nibalik may higala, grabe among pagampo. Pagbalik na mo dito, pag-abot na mo sa ilang panimalay, nisugat ning magtiayon sa moa og sila mihilak og sila miingon na ayo ang akong balatian. Wala na ko'y balatian karon. Ang Dios nga inyong ginasimba tinuod og ako magkauban kaninyo og ako magpabautismo ugma sa hapon. Mahigala. Wala siya, wala ko magingon nga tungod kay among grabe among pag-ampo atong time. Nahimo, naayo na mo, nasa mo ang gahom tungod kay napaayo na mo sila. No. Akong tumong mahigala, ang buluhaton sa Dios magapadayon. Ang Dios kanunay magahatag og mga mirakulo, mga pananawon, mga damgo, o mga mag-show, mga milagro mahigala, aron ang iyang buluhaton magpadayon. Higala, kung atong tanawon, ang mensahe nining kalibutan sa atong Dios, mga kalat sa tibuok kalibutan, dili lang dire sa atong lokal, dire sa atong lugar, kundi dili sa tibuok kalibutan, morning mission, kung atong tanawon, mission-driven movement. Mahigala. O kung kini, masakop na ang tibuok kalibutan sa mensahe sa Dios. Mahigala. And then, the end will come. Ang katapusan muabot na. O kunya, si Hesukristo muabot sa ikaduha. O kita musugat, malipayon nga musugat kaniya, mahigala. O kunya, ato siyang ma-meet. Ato siyang makita face to face. O wala na separation, wala na boundary sa atong Dios. O kita musugat kaniya. O kita anaa kaniya hangtod sa kangtoran. Mga igala, ang panahon hapit na. Dili lang usa ka timailan. Dili lang duha. Dili lang tulo. Kung atong tanawon, tanan nga mga sinyales. Tanan nga mga signs. Sa iyang ikaduhang pagbalik, nagakahitabo na igsoon. Pusa, karon ang panahon nga kita mag-decide sa atong Dios. Dool sa atong Dios igsoon. Dool kang Hesukristo isurrender ang iyang kinabuhi nga na kaniya. Ugon niya, kita mahimong involve. Mahimong involve. Mahimong part sa iyang mga remnant people nga nagapadayon sa buluhaton. Mga higala, nagapadayon sa buluhaton, nagaduso sa buluhaton, mga higala, mga organization na nagapadayon, nagaproclaim sa kamatuoran o sa paghigugma sa atong buhi nga Dios, nga ana ang unity, ana ang pagkahiusa, ana ang gugma, o ana kita magpagamit sa atong buhi nga Dios, o gunya, mabot ang adlaw, nga siya mabalik. Mahigala, dili karon ang panahon nga kita maglangan-langan. Dili karon ang panahon nga kita mutaliwas o mapalayo, mahigala. Dili karon ang panahon nga kita magpabilin nga anaa sa mga makalibutan ng butang. Mahigala, panahon na nga mubalik kang Kristo. Mubalik kang Kristo o gunya may mong part sa iya mga remnant people, sa iya mga katauhan ni katapusang kapanahonan,
og magmaandam og musugat muduso magpadayon sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Mahigala, why not surrender? E surrender nato ang atong tibuok kinabuhi nga na kaniya. Ikaw ba nag-reside nga i-surrender ang imong tibuok kinabuhi, imong tibuok kasing-kasing, tibuok kunahuna, tibuok kalag o kusog nganha sa atong Dios? Mahigala kung kini mo ni imong decision. Hinaot kini magpabilin nga imong decision karon og hangtod sa iyang ikaduhang pagbalik. Higala, kung kini mo ang imong decision, ako magabilin o ako maghatag o mag-offer sa imo og pinasahi ng pagampo. Ngayon out nun ta, kita maghiusa. Kauban sa mga magbubuhat, sa buluhaton, sa mga pastor, sa atong mga leader, kita mag-cooperate, iksoon. O kita maghiusa, aron ang buluhaton sa Dios magpadayon o unya siya mabalik. Mahigala, maubani ang imong desisyon nga mabalik sa iyang mga, sa iyang presensya. Mabalik sa presensya sa Dios o magabuhat kaniya. Iksoon, magampo ta. Talay gunog sinimbahong Dios nga nasa katasan sa mga langit. O Dios, dako among kalipay kay ikaw tinuod nga Dios, nga Dios sa gugma. Ikaw ang Dios nga naga-provide sa among mga gikinahanglan, Dios nga nagahatag og paglaom, Dios nga nagahatag og direction sa among kinabuhi. O Dios, nasayod kami nga ang panahon tikop na. Ang panahon hapit na. O karon ang panahon nga kami magmaandam nga sa panahon nga among nadawat kining maong kamatuoran, mahigala, karon ang panahon nga kami magbuhat nga magpabilin nga committed magpadayon sa imong buluhaton. O Dios, panalangin ang imong anak. Ibubuo imong krasyag panalangin nga sa among kaluyahon, sa among mga kasalanan, hinaot ikaw maghatag og kusog nga kami makatindog niini o guniya kami mahimong involve sa imong buluhaton. O Dios, hinaot nga kami magmaandam pagadawaton ang imong balang espiritu, among abrihon, tabangi kami ang among abrihon, among pus, among hunahunag kasing-kasing aron andam kami nga among madawat ang balang espiritu nga kami magkinabuhi nga anaa kanimo. Salamat sa tanan, O Dios. O ni among buhing paglaom, buhing pagampo sa pangalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.